Ma'am. Oh, Bawa tayo, ma'am. Ha? Bawa tayo. Hindi. Di man po ko kaila sa imo. Sige, ito mo nga lang gani. Okay, good afternoon. May hapon. Okay, good afternoon. So, our subject is, kung sa gani? Science. And so, this afternoon, we will talk about lightning. That will be our topic for this afternoon. So, Kapag kabata na sa eskwela kay dili na ko may eskwela gali kay kabalo na mo ana god. Kabalo mo ganit sa eskwela karon ko makatiwas na. Break na mag. Ay so bright mo makatiwas ko gyapon. diba, usually, kung naay ulan, kasi ganito po. Naay ilat. Isa pa. Ayo. Dugdog. Sumagubay. Ayo. Dugdog. Ayo. Oy, unsa man ato nay? Hapon ma'am. O may hapon. Ako tani ipabol po eskwela ma'am. Ha? Paapas diya sa imo. Kanang grade 6 mi diri nay kanang Bata man ni siya po ma'am. ha pang buwan naman ni kanang late na ra ba? Ha? Late na ang nagsugod na mi. Kay Pwede ra ni siya dito sa uban pwede naman. maestra. Ah, Kay ako pa eskwela lagi siya ma'am. sure good ni nga grade 6 mura manig pang masteral na. Ay, advance naman na iyang kwan ma'am. Nawong. Aw, pero bata pa Ba? siya ma'am. Uy, hala sige, sige. Na, ma'am. Sulod, pwede pa masan na pa mo ko isa Okay. dari. Lagi siya balo maglungag ma'am bar. Makabalo po siya. Ay maglungag lang di ay Balo, magalata ko sayang nilungag ma'am na. silan. Kalugaw. Sige na, ay kabila na na, idugang na lang. O nanak. Ay, aron po siya makakuan. Ay, Sige. Ay. Di na lang kalingkod dong. ay dali sa diri ni. Ay, Ha? ako sa mga nga ng imong ikon na sa kuan. Wow, ay na gid lugar di O ay pala mga pag tao niya kung anak ma'am sa inanin ni. Uy. Nakay. Lahi na ra bagid kay ni siya. Lang ma'am, uy, awat naman ang ma'am makabalo siya ma'am. Paglungag. Oh. Ay, kuy. Doon din ako niya dito sa imong bangko. Ah, sige na dong, pinagsugod mo ka na. Aw, tayo sa, dali sa kasatubangan. Introduce yourself lang sa, sige, dali lang sa ka. Dali. Dali. Ah, sige, be, para mailhan kasi ng mga classmates. Ah, sige, introduce sa inyong kaugalingon, ha? Pailaw, sa imong ngalan. Basta ka nagpuyo. Sa imong mama. Sige na. Paminaw mo, ha? Dili mo sa bakit. Paminaw ko sa lahat. Sa imong ngalan. Sige na. Ngalan ni mo. Sige na. Sa ngalan ni mo. Dari. Sa ngalan. Sige, be. Di man po ko kaila sa imo. Sige, ito yung ngalan gani. Nanay, mali yung anak na. Maulaw ko man ito mo. Ha? Maulaw ko Ngalan siya. naman. Aron pa man mo. Sige. Maulaw ka din. Dito sa likod ka. Dali, dito sa likod. Dito na lang ka sa likod. Ilan sa kang istorya sa ngalan. Sige. Doon ko din na. Diya ka sa tumoy. Okay, naunsa naman saba naman kayo. Sige, nagtapok-tapok. Sige, balik ta dali sa atong discussion. Dali, eyes to the front. Ba? Atong topic is all about lightning man. So, anybody na makashare something about what is lightning? Sige, from the class, kinsa mag-volunteer diha? Gusto mo tayo nadumduman sa atong discussion. Sa gani, kung na-lightning? O, sige, Matthew. Ma'am, nadaho kaya siga rin sa langit, ma'am. Hana, kung may dako kay nasiga sa langit. Sige. Ay kusog ka tingog mo. Naapoy kusog na tingog. So, mag-uban gyud si siga og si tingog. O ba? Pero siga gyud kini akong mata ba na nagsigig kaon diya sa likod nga wa pa may ting snacks. Unsa man na diya dong? Ha? Sige, sa imo maka-share be about lightning. Unya na ng kaon, hipusa sa anak, hindi pa ting snacks. Hipos. Sige, tindog sabi kung unsa imong idea about lightning. Ah, sige. Minaw class, dili katawan. Ma'am, ano ako may mong ipangutan-on nga ikaw may maestra. Ay, mao kay nabantayan ta maka sige ra magkaon. Sige, dili pwede tindog. Tindog unya na lagi ng kaon. So what is lightning man? Di usay mo maistorya about Say lightning. lightning ma'am. Kanang Bisaya ra mo. Ha?
Kung sa late Kidlat ba? Unsa man nang di ay God. Sige nang balik-balik ani. Kidlat. Oo. Unsa may mong masturya kung nay kidlat? Pag naay kidlat kay daghan kayo among kwarta. Ano man kung daghan po ay nay kidlat daghan day ang kwarta? Na pag daghan kayo ang kanang kidlat-kidlat ma'am, makwartahan min tanan oy daghan kay among kwarta sa balay kay kung daghan ang kidlat kanang daghan ko kayo mutubo nga uhong ma'am among ibaligya. Nay, ambot ni mo dong. Okay, remember sa atong assignment, magbasa chapter 1 to 10. Basahon ninyo, you read chapter 1 to 10. O dili, isagyod ka, libro. Ma'am, ma'am. Oh, Bawa may come tae, on. ma'am. Ha? Bawa may tae. Ang pasa, ang say, bang tae basin, o. Utot na diya. Dili na din nautot, ma'am. Tae na din na, Dili ma'am. mangutot din ha, oy, di. Ha? Sure gid ng tae na diya. Na di na lugar na libang. Bitindog ko mong tanan, be. Hindi, abot mong baho dito dire. Okay, kay Ba? Sige, tindog-tindog tanan para may bala na to. Doy, sa man nang gipilo-pilo naman na mo tindog diya, tindog. Sige na, tindog. Tindog. Tindog na. Sige na, magpitok-pitok yung mata, tindog diya. Magulat akong nanay ma'am, diri ra sa kulikod lang sa ako magulat Ha? nanay. Magulat akong nanay. Tindog na. Kayo, mga classmates, oh. Tindog na. Sila tindog, ganahan ang kong lingkod. Ay, di man pwede. Sige na, tindog. Para mahumanta. Sige na, kay hapon na. Mahuli na ta. Sige na, tindog. Tindog na. Oh, isa man na. Tindog. Ay, lingkod. Sige, be. Sige, tindog ko tindog. Kung sa mga gitna, ipaningkod, matindog. Lingkod. Tindog din mo. Walay bangko. Sige. Tindog. Sige, be. Tindog. Sige na. Sige na, pinugay. Kay hapon na. Wala Ay, nganong diya makanalibang nga duha man atong CR. Naunsa pud ngan diya kanalibang. Ay, nagasugugod ma'am, gamay ramang pud na. Tingnan. Sige, dali. Nangguyang. Alis ha, kadali. Sa problema, Anang kuhaan ni mong anak. Anong sa ako sa imong anak di kay murag dili makayag yun. First day of school nakaigit. Ha? Ginoo ko. Ganun diha man gid na may do ka CR, wa na gid giabot. May mo kasama Kasi ira man kung kagkaon mo May mo lagi. kasama, isumbong ka ng Kanina. kapitol po, child abuse na. Sabi ka child abuse na imong naong dong ah. Naong.